dili ko no, si BBM ang rason. Ang gubot ko no sa nasod may higala, si Sara dahilan. You know. Paminaw na to si Auntie Claire, ang anti mga higala ni Insurrectos. XFM Katropa. Sino ngayon ang nagpapagulo sa bansang ito? Sinabi ng Vice Presidente na ang bansa natin ay in chaos. Sino ang gumagawa ng gulo Ikaw. sa bansa? Yes. Ikaw. Para na ako, ha? Well, I am a Filipino. I am entitled may galat to my opinion. You are a public official. Mga kaigsunan mo, ingon jud ko, ikaw. Isa ka sa nagpagubot nga naman. You are a spokesperson of Malacanang and let us say of the government. And yet, kung mga istorya ka, mura jud kag na maligya o dubok-dubok nga tamban. Pinawa! Oh. Di ba? Mali ang concept nga matod pa nila if the DDS is on a base level, mo sila nga. Kung ang mga DDS kuno mga higala bugo-bugo ang level, dapat naay somebody may higala nga mo at parna sa to patabla rin ingon mo nga bugo si Auntie Claire. Pinawa! Oh? No? Kung moingon mo mga higala nga, naman to ni-explain good nga, si BBM kuno is dili kuno vocal. Di vocal, di man gani ka mao mo istorya. I talk to my where the No? Well, kung ang imong standard mga higala of ano bang ang imong standard is digong, layo ra gyud BBM ay. Sa storya isgutan na sa storya mga katropa. The way mo deliver ba ang iya mga higalang pagka public speaker mga kaigsoon layo ras tinuod. Now, atod pa sa isa may higala ka analysis kuno nga much better and it's a good decision nga gibutang ni may higala si Auntie Claire diha. Kay siya kuno ang makaatbang kung kumbaga kung trastokan imong gusto kaya ni Auntie Claire yan. Now, granting nga ang tanaw di ba? Ang tanaw nila sa mga DDS, no, mga DDS mga kuan. Granting nga ang tanaw nila sa mga DDS mga higala is on a base level. Ubos in taon kaayo mga higala unya bugo unya way mudo way grado. Unya tanaw nila sa mga DDS. And yet, here comes Auntie Claire, i-go down nila sa level, sa to, pabugo sa Dennis Auntie Claire. Pinawa! Di ba? They are not uniting this country. No? Yung kakaroon. Dili, kaya napasiog na yun, kining mga DDS, kining ila Sara Duterte, mga igsoon, mga katropa, napamudiha, naminaw pa muna ako, kasi so padre sa YouTube, di pa may 500 naminaw na ko. Asa man ka mangitag administrasyon nga way oposisyon. Asa man ka mangitag administrasyon nga way musaway. Di ba? Digong. No? As much as possible, he tried to reach out. Iyang yung gipaningkamutan may gala nga makabuot ang uban nga mga sektor mga higala. Even including the church, siguro. Pero ang simbahan lang may gala kay, of course, di sila gusto, anak. No? Di sila gusto na mga hagalang patay-patay. Pwede lang siguro kawat-kawat, kapatay-patay, di pwede. Kawat-kawat, pwede ra, kapatay-patay, di pwede. Mga kaigsunan. Labi nag-addict pat yun, bawal na. Bawal na mga higala simbahan. Human rights, of course, mga higala. Sa panahon ni Digong, no? What is my point, mga higala? No? Bisag kung saan mo ka the best, mga higala nga kuan nga unsa ni kining administrasyon, you will still have a critic. Naagyapoy mo saway nimo, naagyapoy kalaban nimo, naagyapoy samban di may gala mangandoy nga mawa kada sa imong posisyon. Naagyapo na mga tawhana. So ayaw nag-expect diha Auntie Claire. Ang problema ninyo, naka-focus mo sa pag-retaliate, naka-focus mo. Actually mga higala, kung dili lang wala lay kuan, wala lang ni kini may mo padako. Mangutana ka Auntie Claire, sino ang nagpapagulo? Ikaw ang nagpapagulo ng bansa. Ay, yan naman. Tanawa daw, ug mga malipay bang mga tao magsigig sudong nimo. Dili. Imbes kay mao ni ang pasabot sa Malacanang, libog pang pangulo, palaaway pang spokesperson, mo samot. Diba?
sabog pag inistoryahan may galang presidente. I talk to my Ato kas presidente, tuwak-tuwak og way script mga gala, di gyud ta magkasinabot. Katong inyong so nag-script pa naman lang gyud to ninyo. Nakasatod ba mo konkretong mensahe sa publiko? Wala. Nakahatod ba mo kanang mensahe nga mausap sa tao? Wala. Nakahatod ba mo kanang mensahe nga masabtan makabaton man lang paglaom ang tao? Wala. So paglaom na to kanang manlayas na mo ning kalibutan, manlayas na mo ning Pilipinas kay manakay na mo na yung racket. Oh. Karon gipangutana sa media anti-Claire, maraming maraming daghag nanaway aning kuan, no, daghag nanaway aning kining racket. Bakit ano daw ito? Unsa tubag may gala? Common sense. O eko naman pag binugo. That's one way of saying that, no? Ayoko naman pag binugo mga higala. Naanak ko no tay racket gumikan kay asinsado na ta. Asinsado sa imong kagaralo magani misudan ro. Pila ka pamilya karon may gala way makaon. Gapang hinambog mo diha nga namoy 4 million na hatagan na ng inyong tag 2,000. Aber, kamo naminaw der na-appeal mo? Di ba? Kinsa man ang mga tawhana kanang inyong gipanghatagan na ng tag 2,000. Di na lang kumuingon nga kagamay anang 2,000 at least man lang naa. Pero naapod ba na mga higala? Wala. Naapod ba na? Kung inyo pananggi paningkamutan ng mga presyos mga palalito no mo barato. No? No? Kung kana ba mga presyos mga palalito mayon gipaningkamutan mo barato, di na mo maglalis anang NCR ninyo nga mga mayroon sa kadako ng 85 pesos Ginoo ko. Di ba? Kapag unsa ka dako may gala Ginoo ko nag 85 pesos nga mo idugang nimo sa kinabuhi sa tao. Dugang nimo magayagala sa kining sweldo sa tao. O pwede pala may gala di naman trabaho. Mangunda na lang taan ng yates nga kalaki ni. Pwede pala may gala di na mukaon. Di na lang ta mamalit. No? Kapoy na kayo. Sige at panarbaho may gala. Kaysa may nabulahan. No? Mabulahan ang gobyerno. Siyempre, kayo mong kumpanya mo, bayad man ito may galagtas gobyerno. Bullseye! Bullseye! Pagkahuman, kawaton. Kamoy nakapagubot ani nasura. Klaro ng istorya. Ngayon di malagi ngani sa una. Ug moingon ka, si mga Duterte nakapagubot, dapat gubot sa una di malagi. Nanlayas man lagi mga adik. Karon pag ikay tarong delikado imong kinabuhi. No, pag ikay tarong-tarong mga igala pag gusto ka mo testigo, may igala labi na og whistleblower ka. Ha? Nabay whistleblower gipanalipdan may igala aning gobyerno. Wala. Ang mga whistleblower may igala mao na yung tao nakapangutan na silang kaugalingon nga makabot ka na tong justisya aning di man tatuuhan. Diba? Makabot pag nato aning ang atong gikausa nga di man tatuuhan kay ino ra man ta og marites. Bullseye! Bullseye! Muna magutanda ka na kung kasi nakagubutan ni Pilipinas. Ikaw og imong presidente ang declare. Ya ra ng dagway nimo. Bullseye! Bullseye! Di ba masabtan ang istorya sa Pangulo? Palaaway pa ka? No? Di ba masabtan may kala kay tuktuak pang Pangulo mga kaigsunan? Di, apay palaaway po. Saan man nagkaroon pagka sinabot na to? Dapat, ikaw ang mupahapsay, mupahupay, mupasabot nga to sa tao, kaya di man masabtan imong presidente. Ha? Dapat naa ka nga, mo-fiscalizer, dapat mupasabot mga igala, at least tanawa ng inyong kalaki. Pamatuod man ganun, pamatuod na Raimundo, kanang numero. Kanang number mga igala, di ginamamakak. Tanawa ng numero, asa gidala ng rating sa inyong presidente, kawa mo mauwaw na. Kalayo pas tinuod may kala nga matapos ang termino nalubong na. Hawa. Diba? Kalayo pas tinuod may kala nga mahuman ang term. Nalubong na mga kaigsuonan nga naman. Wa gyud mo'y pagbati nga tos masa nganong di man gyud makuha ang
Ang timpla sa masa mga igala. Ngayon nasad mo nga, si Digong manggod, kay ingani, si Digong nasa inyong basulon, di yun kamao inyong presidente, ana ra na kasimple mga igala. Ha? Di yun kamao mga kaigsunan. Klaro ang istoryahan, ha? Sabay daglangan ang istorya yatis. Alawa, nagkaunsa-unsa ta karon. Diba? Nagkaunsa-unsa ta karon. Ay magawa pa mahumang mga tulay di humanan ninyo na di kay magpa rakit-rakit naman hinuon mo na unsa no. Rakit naman oy. Ay. Nay karsada nagahugmak. Nay bugas perti mahala. Nay uban mag-espasyatad na kunoy tag 20. Hala, adtua. Umakapalit ka. Adto kunos palengke. Mang pwede na may magkapalit dito sa NFA. Inaaman ko nung tag 20 di may gala nga tahop. Ha? Bullseye! Bullseye! Dili puro ra pang hinambog may gala puro ra papel. O naanak ko na 4 million ka mga tao nahatagan og tag 2,000. Di puter na may gala nga mainutil lang samot ni mga kaigsuuna na to. Di na kahibaw maning kamot mga igala. Kaya way lain sod sa utok ning administrasyon na kundili ayuda. Bullseye! Bullseye! Gitarong pa ninyo ning atong ekonomiya, gitarong pa ni atong panginabuhi. Wala gani igdungog ug asa na mga maharlika fund diha in taon. Oh. Wala gani igdungog may galag asa na ng kwarta sa SSS. Kwarta sa remittances sa mga OFW. Nagikan mga igala dito sa ilang hinaguan. Ha? Nagikan mga igala sa ilang hinaguan. Mapaingon kunuhay dito sa maharlika. Asa may maharlika ron be? Istorya. Dabe. Asang maharlika. Asang Halins Gold. Kaya namaligya man mo gold. Bullseye! Sa gihapon ng digong? Di ba? Sa gihapon ng digong? Kinsay gapalakad ninyo pirmiro og katong PI. Sa man ang PI, pusang iring. Katong People's Initiative. Kisa may gapalakad ato, administrasyon. Oh. Kamoy nakagubot aning atong nasod. Munang, kung pwede pa lang, pamahawa mo diha. Hawa! Pero agi krispitar na lang. Kay ni daog man mo, gibutaran man sad mo. Bisug wa ko'y labot ni butar ninyo. Kini si Antikler, wa man ni labot ni, kaya wa man ni butarin ni. Utro mo kang nakagubot, imbes nga dapat kang mupasabot. Kung maka-acting ka, mora naman sa kag presidente. Hawa! O dalawa na ko na paminawa na siya mo istorya mga higala. No? Mura na gud og siya'y partner ni BBM. Katong asawa nga budlat og mata may gala nagpadapli na lang. Kini na may galang Antikler mo sigig atubang. Butang talagyas kay okay man na. No kay mao may spokesperson pero nakapahupay ba mustaw? Nakapasabot ba mustaw? Wala. Otro pod, wala laing malitok ang ngabil may gala puro ayuda. Tarantadong pangyayari. Ano bitaw na mga kaigso na mangutana ba mo kasi nakagubutan ni Pilipinas? Ikumpara ko no. Without even piyungi na lang. Ayun na lang ano nang in English piyungi. Piyungi na lang. Ikumpara daw kaniadtog karon nga moingon mo nga daotan sa una. Sus kalami ras kinabuhi na mo sa una. Wait kung sus. May pandemic man tuod pero purya-buyag may gala di gyud mahutdag kwarta akong bulsa. Karon mga igsoon ambot sa langaw. Bullseye! Bullseye! Nya moingon mo mga igala nga nahayahay atong kinabuhi aning nadato na ta mga igala mao nang ha? Nadato na ta mga kaigsuonan mao nang duna na tay racket. Di mo ba uwaw, alam, mag-raket-raket mo, way sod na mga kaldero sa inyong mga constituents ng mga Pilipino? Bullseye! Bullseye! Kung naduol-duol pa lang ni SBBM, ikalo ko ng kaldero sa yaha mga igala. Ha? Tinood na eh. Besang pagpiyungan na to mga kaigsunan. Just compare the life.
Just compare the prices. Di ba da pwede mo ingon mga higala nga sa mga goodness giras kalibutan? Sa mga goodness mga higala. Sabay pulos na yung ano na leader. Inutil ka klase nga leader, may gala, kung amidst all this chaos, wala kayo mahimo gawa sa pag-ayuda, mahutan na kwarta na. Una ano may gala, mag-20 trillion na atong utang. Nabuingon na po na si Anticler. Utang pa maguna ni Digong sa una, nasunod na to ron, na binuang na istorya. Una, diha ko ma-high blood. Ngino man mga higala, kini mga higala nga administrasyon, dili sila kamao, muon may gala sa ilang sayop. Dili kabalo may gala musangkon nga at some point, di ba kumuingon nga way ni nabuhat nga maayo? Naaman. Pero nga kung kalagutan na ning administrasyon, kanandi gyud kay balo may gala mo angkon og sayop. Mulusot bahalag mapisat. Ay, di ba katong pananitan, katong nahuli na si Saldico. Sabay kauna-una nag-announce, di ba kini mga higalang murag kaang nga, Anticler? Murag kaang ay. Di ba kaniman mga higala? Kauna-una nag-istorya, pagkahuman kay nasunog. Waman di ay. Unsa na pod, giilad na pod ta. Lubago na sa dato may higala pang huna-una buingon. Ang nahuli hindi ibig sabihin na aresto. Kanong sa lang na nahitabo? Ay, kasakalisod na may galas panahon, singgit ng uban. Abi na kapitos, may gala, gagira na. Ang siingon ni Anticler, sa ngayon, wala ho tayong matatawag na krisis. Anak kagang laki mga higala. Di ikaw karon Pilipino mga higala, nagbaguod ka. Diba? Nagbaguod na kaskalisod, may gala, nagsampila na ka. Ang imong isa ka kilo, bahin-bahino na nimog lungag. Unya makadungog ka sa imong gobyerno, may galag mo ingon. Sa ngayon, wala ho tayong matatawag na krisis. Di punggol. Ay, laparuhog kalaha, be? Diba? No? Tawag yun sa tanila mga higala pag manang di na ako, mga manang kapungtan ako ba? No? Dili nimo arita sa impeachment mga kaigsunan. Besag unsaog ingon nga wala gi milabot ana o karon ni gawas. Mga higala, gitugtan na presidente kuan para ba mugawas ang ay ko ingna Raimundo nga DDS ang unang pasahero sa racket ni BBM kay basig ikaigaid na ko ang racket ni BBM diha. Easy. Ubanon ta mo ng imong presidente. Di apay sunod ani mga higala, no? Ay na kay high blood ta na. Di apay sunod mga kaigsunan. Unsa ingon ni Anticler? Wala kuno special treatment yang rebellion. Nako.